Big time oil price hike ang musugat sa mga motorista karong Semana Santa, sugod ugma. Atong sayron na dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent. Cyril, moabot sa kapin 2 pesos nga usbaw sa presyo sa mga produktong petrolyo ang ipatuman sa mga kumpanya sa lana sugod ugma March 26. Samtang kapulisan dunay pahimangno sa mga motorista karong Semana Santa. Karong Semana Santa, big time nga oil price hike ang atubangon sa mga motorista kung asa kutob 2 pesos sa kada litro nga presyo sa mga produktong petrolyo ang ipatuman sa mga kumpanya sa lana. 2 pesos and 20 centavos ang usbaw sa kada litro sa gasolina, piso og 40 centavos sa matag litro sa diesel, ug piso og 30 centavos sa kada litro sa kerosene. Busa ang ubang motorista, magpatubil na samtang wala pagipatuman ang usbaw. Mas maayo mo full tank karon kay mataas na ang presyo ugma. Magpatubil ako ron siguro kay burag ugba na ba ang kuanday. Gani ang tricycle driver nga si Celio, ang hinaot nga maubos pa ang presyo sa produktong petrolyo. Style lang mo dili, turno-turno lang yun. Bawasan na naman ang labirdi para maka-save gamay. Sumala sa Department of Energy, ang ipatumang usbaw sa presyo sa produktong petrolyo, tungod matod pa sa baguhay lang nga pag-atake sa nasod Ukraine sa tulo ka dagkong refinery sa nasod Russia. Samtang, nagpainom dumusab ang kapulisan sa mga motorista nga mubiyahe karong Semana Santa. Timan ano sab ang blow bagets o pagsiguro nga anaa sa mayong kondisyon ang battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine, tire ug self o kaugalingon. Kini aron malikay sa disgrasya. Katong sa blow bagets, no? So pinaka-basic na gi-check ninyo ang inyong mga sakyanan nga in very good running condition. Pati ikaw nga driver in very good health, no? Kung katulugon uno. Cyril, gawas sa pagtuman sa blow bagets, ginapahimangnuan usab sa kapulisan ang mga motorista karong Semana Santa nga siguraduhong nakasarado ang inyong mga panimalay una mulakaw aron malikay sa pagpangawat.